Pure si John Mark Entes, ang mama ni ang anak ni Flor o isa ko sa apo ni Lolo. So sa tinud-anay no, bisudod kayo mo marok diri karon o kanang bukat kayo mo kasing-kasing ba nga mag to say goodbye na Lolo. Tungkol sa iyang mga kamaayos sa tuwa. Pero gusto na ko i-share ko unsa gyud si Lolo sa wow, unsay apil niya, unsay natabang niya sa mua. So before that, gusto sa ko magpasalamat sa mga kaparintihan, uyuan, mga iyaan, mga apo nga nakakaroon isod man pagalandungon nga lahat diri karon apok ta alang sa kasakit. Pero to be honest no, lipay kay si Lolo. Kay naghanta, appreciate niya. O para sa nagmahal ka Lolo, isalin ka lang na to sa Ginoo ang tanan nga naay purpose kung anong nahitabo ni. Although naay upan sa tuwa, labi na jud sa palangga kayo na to si Lolo para labi na sa mga anak niya nga dili pa jud nato gusto siya mawala. Pero ang Ginoo mag-ampo na siya o palayo na lang nato ang kasagutan sa itong gusto na sa matabusa. O si Lolo gusto sa share para sa wala na kailan ni Lolo no. Isudod kayo si Lolo sulti kung unsa gyud siya. Kaya ako nakaingon ko nga si Lolo doon kami dito sa mua pero panagsalang ko nag-adto tungkol sa mga priority ko sa kuwang kinabuhi sa mga life no kay estudyante ko pero usulti ko tinuod si Lolo sa yun siya sa pinaka maayo wala dyan tinudanay ni kay unsa man ako na-appreciate siya ha dawin ko man to sila makita yun ako si Lolo nga buhat gyapon sa iyang mga buluhaton especially na sa mga priority niya nanganggot gyapon siya although idaran gyud siya no pero ginapakita niya po niya para sa mga apo daw niya especially na po para po siyang anak na dili gyud daw tamo or dili gyud daw tamo give up bisan pa man nga idaran na tamo. So isa po na ipakita niya nga mahal gyud daw niya. So Lo, para ni sa amualo nga salamat kayo sa mga sakripisyo ug mga imuhang kabilin sa mua. Ug mawag yun ako madalalo sa amua mo hangtod siguro labi na sa imong mga tambag, sa imong mga anak. Isa pa man usahay nga naay mga dili sinaptan na Lo. Pero Lo, I'm hoping na tabangan mo ang mga ating kung may mga dili na magkaintindihan kung I know kabalog ka na Lo. So although again, thankful kayo sa mga aniatin mo di lang sa mga kaparintihan o mga uyuan ng ayaan para nasa mga kaya sa mga palipod o nag-prepare po, especially sa katiyon, katiyon, o sa uban pa. Kaya inasikasin din ilang pag-prepare bisan sa kasakit. Naghatag po sila kalibay sa especially na palabot ang mga atulungan. Although sakit din sa mga sa matabusa ka na mga naabot ni nga naghilak ng among lughan. Although dili jud niya makita pero mahal yun ako si Lolo, especially din sa Pua. So, Lo, salamat kayo sa huling sandali, Lo. Mahal ka na mo, gabi na sa imong anak. Maraming salamat.